Muad to mi og Maria Cristina Pauls with Mistisang Bangos Vlog. Please watch and subscribe to my YouTube channel. Nandito na si Misty Sang Bangus Vlog. Uy, kapag wapa, Chuko Karalaya. Say hi, good morning. Hi, hello, I'm here. Asa ta? Mukas? Mukas, no? Yes, mukas ko lang bunga lang del Norte din. Na ako diri kay mag-adto mamikuan na. Bunga sa Cebu dahil. Alis ako. Wala na kong ilok dito sa iba. Mga unsa mi? Midaan ha. Pinubre ni siya pero kinahanglan masudlan majud ang ato ang tiyan. Kay nami sa Maria Cristina Pauls with Misty Sang Bangus Vlog. And big shout out kay Mami Angela. Asa na ta paingon? Ano na ta sa Maria Cristina po? Asa giyon? Wala pa. Laplin mi. Guys, palpak among pag-ani kay di mi kasulod sa Maria Cristina. Imo muna tinago. Asa rapit ng apart? Ka nang tinago, oy. Layo man. Pila ka oras ang biyahe tinago? Wala man oy. Di ka 30 minutes. Doon ra di ay. Pila ang plate eh? Sakay ka diha. Pero pawaon no, uno alas 12 ya. Dili oy. Kay pakanoon daw to sa to. Dili man na Enchanted River man to sa Tuwa man to, Surigao man to. Sakay mo diha. Doon ato mo sa Talipapa. Pag uma sa Talipapa, sa naog mo tabok. Sakay mo kabalabal at kahapaton mo tinago. Agoy kalayo. Wagi na jud makaya. Guys, murag palpak ang vlog na to karon ha. Sorry pasaylo ah. Dahil asa may duol-duol ani. Dili ni mapili mo. Ay, so old wala na iya koy. Yuko. Andola na kuan, Mimbalot Falls. Dapitan na min balon. Nagyapon dito sa ibabaw gyapon. Padulguro gyapon na agyanan. Sige ka na lang ato-atuan oy, mga ato na lang ini balot ko. Mag-hike ka ta? Mahay. Ha? Unsa mo dito tama sa Talipapa sa Buruon ba? Guys, mo ni mo sakyan guys, paingon tinago. Vlogger mga vlogger. Mo ato na mi paingon sa tinago. Una ka sa kaidam. Ikaw ra una kay murag bugat ko. Guys, paingon na mi. Hindi kini sa gwardiya dili lagi Pila kay ka oras sulod ito? mo. Lagi do ka din mo kabalik. Pila ka oras ang biyahe dato? Tinago? Ah. 15 minutes na lang natin. Dool ra man. Adool na rin siya. So guys, kita kisdera kung kisay na adira. Balot, tinago na mo min balot. Kana ba yung mga tuan niya, may balot. Going na mi sa sulod. Dayo. Usa na lang. Guys, going na mi sa asa dapit. Asa dapit ta? Going na mi. Dapit dam. Ay, na-happy jam siya. Ayaw na lang eh. Yes, lahabog kay siya. Actually, paingon mi sa Maria Cristina ganina tapos wala mi pasudla ka nag line slides. Rin na mga bata ko'y guyog man mo. Paano man na sila mga props? Props sa mga bata. Siya may in charge. Ikaw in charge rin. Siya in charge sa tinago. Si Kuan. Pwede ako makuha niya resibo? Ang paanak din. Duha mi anak, ma'am. So, madam, diri lang pa ka mag-orient pa madam. Hala, i-orient pa mi kam ka. Manidapit ang bukas, madam. Kulambugan. Kulambugan. Okay, kulambugan. So, first time ba nato diri, madam? Yes, ma'am, first Kay time. namo dam. Ay Okay, mag-video kay, na mo bahala okay, first time, mula ba tagibati sa tulaw, sa high blood, wala asma, wala heart failure. Siya kay murag taas siya dugo. Wala Okay, so No. kaya ba Oy, ng heart mga- failure baka na baka heart failure. Kaya Broken, wala Kaya ka magani nga mga. Bago ni siya gibulagan. Ay, uy, sima ko. Neighbor, wala ko uyab. Gibulagan man. Maayong buntag, Mukas, Lanao del Norte, mabuhay! Welcome to Tinago Falls. Wow. Ang atong Tinago Falls, siya gihabugon nga 240 feet, o doon nasab siya gilawin nga 90 feet. Ang atong Tinago Falls, na nakita hagdanan niya atong naugon. Karon syempre, unya ato kami sa kaon, 355 steps. Kung bati
patiyo nato ang kakapoy, kaluya ug pagpanglipong kinahanglan sa nato nga mupahulay ug mo-relax usa. Doon na kita ibalsa dito, pwede kita mo sakay tabok sa atong tubig na nagagas, apan doon na kinibayad. Dito lang kita makisabot sa mga tao nga bira ni ini. O kang atong tinagupos, Bira-bira di ay. sa Iligan City. Ganahan ko ng bira-bira. Dito sa Linamon, Lanao del Norte. Labo sa tanan Ang sa Linamon, din nga grupo. Linamon. Boundary. Boundary siya sa Linamon. Ang atong tinagupos, gidala kini sa Iligan City. Yes. Unay mo siyang boundary dito sa Linamon, Lanao del Norte. Doon na kita i-guide nga mugyakan ninyo dito sa ubos. Sila ang magbitbit sa inyong mga gamit, magbantay sa inyong mga gamit kay baka man doon ay mawala sa akong mga gamit, wala kita mapangitaan. Sila usap ang maghipos sa magsigregate sa akong mga basura. Tungod kay dili pwede nga maglabay kita bisan asa sa akong mga basura. Tungod kay duna kinimulta. Si kinsa katong masaktan niya maglabay sa iyang basura dito sa ubos. Pagsaka niya, magbayad siya. Labaw sa tanan sila usap ang magbitbit sa atong life vest, panaog ug pasaka dili. Ang atong guide dili sila trabante kun dili sa lamang sila ka voluntaryo. Og doon na usab sila ipayad nga 200 pesos kada usa ka guide. Apan kung nindot ang ilang serbisyo da kaninyo, pwede ninyo kaning dugangan. Ay lang kita gikan kaninyo laki magamit sa pampalit og bugas panudan sa matag-adlaw sa ilang pamilya. Hoy, Og last ni sa Bongga. kung makatabang kita. Tugay na lang juga madam. Uri na Sanchez Dam. Maayong buntas! Yes, may muntag Bukas, madam. Lanao del Norte, once again, mabuhay! Welcome to Tinago Falls! Diba? Okay, so madam, naatay guide silang magyan. Hilak man din ni, muhilak po po din ni isa di kay ali man po din ni sila. Wala day discount. Isa ra kay dili man pwede nga kuan. Mo uligo jud, mo adto jud ka sa kuan. Mutabok man ta kay ang pagkuha sa mga kamera dito. Unya. Ilan ta mo tusno? Ito yung daan kay adto mo pause. Ayaw, ay gunita na lang ning kuan. Ang dili mahagbong. Go. Guys, nagkuha mi guys, ang guide nila is mo additional ka og 200. So, isa lang sa among kuhaon nga guide kay di po magdaghan po kayo halos tanan po no. So, paingon na mi sa baba going to Tinago Falls na. Kanindot diri ay. Oh my god. Ani ang Tinago asa siya nabilong sa Buruon or Iligan City? Iligan City ni Ma'am Dapit, diri nga side. Pero dito nga side din naman. Linamon. So, ang boundary ani Linamon in Iligan City. So, mura siya nahati, no? Oo. Nahati siya. So, maugot yung chika ni ma'am ganina ma'am. Pag abot mo dito sa boundary is mo to shade. Linamon. Dahil ang very part sa Iligan City. Nakasabot na ko di ay. Boundary and Dito boundary. sa kwan, sa Linamon side. So, dili nag-eskwela ka commercial karon dito. lang ga? Wala. Eskwela ma'am, Unsay grado? grade 9. Lo, kabutan mo niya. Ang imong mama ug papa. Taon dira. Pagkwan dira. Unsay trabaho sa imong mama? Sa Tinago. Nara sa balay. Uy guys, butan siya kayo nga bata guys no. Siya tour guide na mo paingon sa Tinago Post na yun. Og mo ani mo diri bitaw sa Tinago guys. Kasi mga lan kay di magbayad mo sa tour guide Idoy. og 200. Idoy Idoy, apelyido kabangkit. taga diri jud ka pure. Oo. So Ay dili, bago pa may diri. taga asa jud ka? Tulo pa may diri ka tuig. Taga asa jud mo gikan? Iligan. Iligan sa siyudad yun. Uy kahabog ba ani ay mura mag Tanawa ilang kuan. Di ko Ilang tapang, kay 300 luya. steps man ni. Uy 355. 355 patdan ko na niya si Chris ha. Pero magbinutan ka sa imong pag-eskwela lang ga. Oh, lagi. Kay pili mo edad ron? 15. Oo, magbinuotan ka kay ang pag-eskwela ra bay success ang pag-eskwela ra mo ay katabang nato. Pila mo ka magsuon lang sa imong pamilya lang. Ani mo diri sa Tinago, bantuan niyo ni nga bata. Di man kay butan kay siya, maluoy biya ko ay unsaon magud ni nga. Tigado po ta kay karon, kuyog lang ko aning mami madam mistisang bangus pang Tamgub City kay maki-view jud mi sa mo ang tourist attraction diri sa Tinago, Iligan City. Napoy bayad ko ang balsa. Grabe na. Mo sa kaya lang namin. Ngurog
po na kung tiil guys. Uy, tanawa. Habot po siya as in. 355 step ang among gibaktasan nga hagdanan. So grabe ka kapoy, hangak oh. First time na ako sa Tinago Falls. My God. Ang mga rice na ah? Wala, dire ma. Ha? Huh? Oh my God. Ang among tour guide. Basta nag-joon sa kaulan eh siya dire. Ano din ang pisik lang? Hindi ka sa libo. Sa libo din. So going mi sa kuan sa my area. Oh my God. Kinahanglan jud ang screen no katong makuan no kay basa gid siya. Oh my God. Oh my God, first time ako diri nakaani. Alam mo ra siya kuan kanang gaulan. This is Tinago Falls. Ang ganda. Hangin na siya. Hangin. Sige, 1, 2, 3. Okay, one more. 1, 2, 3. Pero mahadlok na uy. So ako nagmahay nga nakaani ko sa Tinago Falls. Mahugno ya? Dili man. Ha? Asa age? Pinako mahuklo kada ganun. Wa ko nagmahay nga ni agi ko nani ko Tinago. Ikaw dong, okay na ka? May naman no. Tarong ba? Kuya Duka. Oh my God. Tugnaw kayo siya. Hello guys. Mga taga Iligan City. Nadalagin masulay isda. Ako tour guide. Luwi kayo. Mayroon mo sa paad. Ay, ako mga followers. Asa ko dapit din? Asa dapit? Mabasa man rin ka din, no? Ano mabasa man ta? Sa libo. Busog mo kayo sa libo. Layo, ano? Naman may klase ron. Wala, Sabado man karon. Ay, dahil pagka-Lunes, hapon na ka makaan dire. Dili man may kanaog basta din klase. Amo na pudong para sa mga balong-balong ba. Ay, kaluoy, uy. Uy, mga ito ba sabihin balot? Unsa mi, this is pagkain ng mga Maranao, patir. So guys, this is ang pinaka masarap na pagkain ng Maranao. Ang tawag dito ay Ano sa nga anin yan? pater. Oo. Wow, grabe. Patir. Sarap siya. Nakakain ako ng first time doon sa amin pero hindi siya kagaya na kasarap nito. Igsoon mo? Brother. Amo ra ko na mo tumo diri brother naman mo tanan. Unsa man kumari? Madri? Naman siya siya. Ano ko sa kumari ko? Gigaling ni siya ang karne. Inani mo gud ang mga madri nga lugar mga awa. Wala pa ka na mo taga-era ba? Ay saglakaw. Ayun lakay ba? Ay saglakaw B. Ay saglakaw B. Grabe dito kay bisag wala mi naligo mabasa jud mi. O, di ba? Dili kay ang kano iyang busa ansa to hapak kalibo. Uy, gino ko mabasa man. Kondisyon na. Pagkaon mi. Pagkaon mi gawa ti pamahaw ra ba? Bueno, ikatulo na bin ako ning kaon kay katong abot sa inyo ha namahon ako din abot sa ilang mukas nangaon ako dinhi. Ano ka na tulo? Katulo ni. Ako pamahaw ra man to. So daghan ko din isugsulod oy.
Ano mo yellow man ang rice niya? Kuan man ni ang gibutang ani yelo no katong loy ang dulaw, As in, lami siya. Dili siya halang. turmeric. Naamong ko'y tao nga, dili ganahan og halang. Mo nang, kung Muslim ka or Christian, makakaon jud ka ani. Kay, pwede naman ka magsili. Ano naman ka sili. Ano man siya gamay man. So guys, this is the first time na nakapunta ako sa Tinago. Actually, asa na bahin ang Tinago sa Iligan or Linamon? Oh, Iligan City. Oh nga, ano sa tawag ay patir, no? So naapod si Miss Tisang Bangos, paki-subscribe and follow natin siya, Miss Tisang Bangos Vlog from, actually kauban namin niya sa Sindangan sa Buanga del Norte with Mami Angela Makulay na buhay Siya USA. ato siya Sibola Sinulog. Ang baga lang, Cebu ako nag-travel vlog ako Layo. dito. Basic ko. So guys, maraming salamat. Ang kaon sa niya.